Ingon sila, wala daw aso na kumkum. Siguro dili siguro na kumkuman para imlusok. Or dili sa nimo na siya itago. Kaya ram, kadi man siya makumkum, di matago. Magawas man. Sa buhaton. Wala na siya pangutana nga di ko katubag. Kaya dapat siguro ipahayag para di na lang itago, ipadayag na lang siya para dili siya makumkum, no? Kung gawas man. Or unsa kay atong buhaton ana para matago siya. Ana na lang. Kung na kay gitago, imong ipagkawastaan para dili sila kay palo sa lain. Makaibalo sila nimo. So, or imo na lang siyang ipaibalo. Paibalo na lang nimo siya nga na siya nakagitaguan. Ano siya ang buhaton. That's right. Magpahibalo ka nga nakagitago. Nakay aso kumkum para inigawas sa aso mahibawaan. Makaibalo na silang daan. Like parehas na ako. Akong uyab, akong ipahibalo nga na ako gikumkum pod. Akong gikumkum. Nang saon ako pagpadako sa akong mga baktin. Na akong gikumkum ron. Kay mas malingaw jud ko sa akong mga baktin magtan-aw. Dagko na sila kaluoyan. Unya malingaw sa jud ko labi na kanang ako daghang mga problema. So adto ko tanaw sa akong baktin. Malingaw ko nila magtan-aw. Kaya akong mga baktin is mga cute kaayo sa akong tan-aw. Nana. So mao na ang buhaton nato. Dili na gid kung kumo ng aso para kaya di man na matago, di man na makumkum. So, atong buhaton, atong istorya na kay aso nga gitago. First na ako, nagkumkum ko sa akong mga baktin nga tulo ka buok. Ako nang gikumkum para dili niya akong gikumkum pero akong gipagawas para kay bawo sila sa akong gitago, sa aso nga akong gitago. So, muna guys, no, ang atong buhaton mga madi na kung natay gitago atong ipagawas para dili mahibawaan sa lain, mas naa nato na hibalo. So, inana. Unya nasay pang mga panghitabo nga na mugawas bisan taon na tukuan ta na like natay mga problema. So ato jud na ipagawas para masulti kita para mawala ang kasing-kasing kay ato na itago sa tong dughan, buto na tong dughan dili na matago nga atong problema kay masakit atong kasing-kasing. So bawal jud ta na magkumkum sa itong mga problema. Ang atong mga problema kanunay na siya pero na solusyon. Doon na kasulbaran. Unsaon pagsulbad sa atong mga problema. So, mao na atong mga kinabuhi karon, tag sa tag na problema, tag sa tag na gitago sa atong kasing-kasing. So, ato na ipagawas aron dili na mahuot sa atong dughan. Kay muhuot na kuyo kay mabuto. So, inana na siya mga madi. So, ang atong buhaton, dili na nato kumkumon. Ito na nasapnayan pag magawas na siya.
kung ato nang kumkuman magawas na siya, so dili man na close ang atong mga kamot, so atong buhaton ato na isapnayon na lang nato gitago nga problema, ato na isapnayon aron magawas na siya o mawala na sa itong kasing-kasing, dili na siya mo stuck sa itong kasing-kasing, dili na magstay, ato na nasisalayo, dala kayo siya, parol siya sa hangin, mulusot na siya, mulupad na siya. So, mo na magkatawar gyapon ta. Nya ato ra gyud nang i-focus na atong life short. So, mag-happy. So, kung naatay mga problema kay naman ko tayo sino to ka tao na kita problema. So, dili na nato kung kumon itong mga problema, dili na nato itago, ato na ipagawas, ato na lang ng sapnayon, pero dali ra kay magian naghangin, mapadpad na siya. Mga tulo ka adlaw na mulapad na siya, kaya ato mag-isip sa inyo na ito sapnayon. So, inaana, so, atong buhaton, dili na nato siya i-dibdib. Kung natay mga friend, kana sa mga friend ninyo nga magpasalikan, kana pong kasalikan nga friend, kana bang kamang mo secret ba? Kamang mo tambag? Or, kay usually, atong istorya, atong problema, atong mga friend, no? Pero dili ta magpataka po og istorya sa friend, kana man po tayo friend nga, mo istorya ta, niya dayon na yun nasagta, di ba no? So, naadjud kay kasaligan nga friend, usa lang, ayun na daghan, kay daghan, imong sultian, mutapi na siya, makagubot na noon. So, ang buhaton nimo, nakausa ka friend nga tan-aw nimo na kamao mo matawag sikreto, una siya imong tabian, sa imong problema, sa imong mga debate. So, ayaw kung kuma. Kaya mo nang kumkumon, dili na siya makumkum nimo. Mag-uul kag samot. So, ang buhaton nimo, imo na siyang ipagawas. Kay haron makagawas na siya, mauang na imong gibati. Kay lisod kay kung imo bayan ng i-dibdib, sakit na kasing-kasing. So, dali na mabunutan. So, muna siya. And then also with pray. Kay mag-pray ta bisan unsa pa kadako sa problema, doon na gyud kasulbaran. Kay wala gihatag sa Ginoo nato nga problema nga di nato madaog. Kay gidaog na niya ang kalibutan. So, mga madi, mao na atong buhaton matag adlaw. Always prayer. Kaya na ako naman gunang na experience. Ano bang dagko ka problema ba? Usually, atong problema, family. Atong problema, family. May nakausa yun nga na problema ko. Grabe, marang nilatog na akong kalibutan. Bagang tibo kalibutan nilatog na ako. Pero, nakasurvive jud ko. Kaya siya sa Ginoo, wala ko nipiya niya. Nihila ko nga ito niya. Para lang jud nga iya kong magairan kung saan akong angay na akong buhaton. So, kung mauna siya madi. So, thank you for watching. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Like and comment below. Bye-bye!